Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Mabigat ang araw. Gaganyan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tan-Twilight. Kung ngayon iniisip mo, may bukas pa. Mamaya, may bukas pa na Tan-Twilight. Ganang bukas, ganang may kasama. Tan-Twilight. Drink responsibly. Pag magaan ang samahan, magaan ang bukas. Tan-Twilight. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Just in. Tumaas ang buhay. Panginoon, katapusan na po ba ito? Mahabaging Panginoon, naawaan mo po kami. Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay nagpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan. Papakinggan ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan. At muli kong pasasaganayin ang kanilang lupain. 2 Chronicles 7:14 MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Pagmura, baka lawlaw agad, baka gastos dagdag. Pero sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Free wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands, stay safe. Wash hands, stay safe, Safeguard. Isip manging isda na napalawod na ko para sa akong pamilya. Dapat Aptik yun manginabuhi. O ngang akong tambal, kanang Aptik Makayo. Rexidol Forte. Aptik balat sa bugat, dapat sa ulo, mamaon. Kilanat, Rexidol Forte. Hilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa damit na kabloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fabric Conditioner. Bangong kumaka-bloom. Charm Fabric Conditioner. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Magkakalapit man o magkakalayo. Dama ng buong mundo. Ang tibay ng samahang Pilipino. Kaya kahit anong problemang dumating, walang hindi kakayanin. Yan ang tatak ng tibay ng loob. Tanduay Rum, world's number one rum. Higit 165 years na nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Ituloy ang kasiyahan sa loob ng bahay with Tanduay Rum. Drink responsibly. Ayos na ang rayuma po. Sa Rayuma, mas magaling ang Escalan. Tanggal ang sakit pati maga, kaya mas masaya. Try nyo na! Mas magaling gamot na to. Escalan! Unilab yan. May anti-maga ang Escalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Escalan. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isang dalawa tatlo at tatang paso. Teka kulang to dahil lima tayo. Ang koko pang limang tao. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ang limang baso. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ang limang bao. Ipuwas at simulan lang mag-share. Taste the feeling. Bagong Coca Share, 1.25 litro na. Muabot hangtod lima kabaso. 43 pesos ra SRP. Para sa heavy-duty hugasin, mag-smart dishwashing base. Bawat bahin, smart dishwashing. Linis, solid, smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang smart dishwashing paste. Bawat bahid, linis, solid. Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Isip manging isda na napalawod na ko para sa akong pamilya. Dapat Aptik yun manginabuhi. O ngang akong tambal, kanang Aptik Makayo. Rexidol Forte. Aptik balat sa bugat, dapat sa ulo, mamaon. Kilanat, Rexidol Forte. Hilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahit, daghang kuskus pahit, kuskus pahit, kuskus sa oras kahago si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid sulit kaayo. Tungod kay usa ka purong tulok sa Joy kabula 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 sa Joy kabula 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 sa Joy. Joy sulit kaayo. Usa ka purong tulok sa Joy kabula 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 sa Joy kabula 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 sa Joy. Joy sulit kaayo. Purong patak bisan katuta. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? Apat, lima, anim. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub. Nagbibigay ginhawa mula sa anim na simptomas ng sipon. Pito, walo, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Vicks Vaporub. Ginhawa sa anim na simptomas ng ubo at sipon. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumitman siya. Kaya, misis! All you need is Pride. Pride Power Wash. Specially made for washing machines. Kaya tama ang bula. May stain-away formula na effective magtanggal ng dumitman siya. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener, dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. ACS. 24 hours in germ protection. Shield Bad Soap, Shield Bad Soap. 24 hours in germ protection. Shield Bad Soap, Shield Bad Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs. At recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Mare, karong panahuna, dapat luwas ta sa peligro pirmi. Limpyo diri, limpyo didto. Para 99.9% sigurado. Unya, ang inyong sanina nagilaban sa Brand X, sigurado kang limpyo? Pero naay baho? Kagaw na. No, seryoso? Oo, ang sanina nga wala na laban ug maayo kay naay mga mancha nga diri makita nga tubuan ug mga kagaw. Don't worry, Ariel, endorsed by Philippine Society for Microbiology. Remove stains and 99.9% of germs. Wow! Di ba yun ako? Goodbye to 99.9% of germs. Ariel! Germ removal is tested on one representative germ, K. pneumoniae, on cotton versus leading detergent. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. In Fatima Dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Magkauban gyapon nato no sa atong programa karon ang atong mga kasamang radio man sa technical side. Si kasamang Radio Man Danny Luod, dugusab si kasamang Radio Man Taxi Lumba. Sa gawas, maugyabon, no? Si kasamang Radio Man Rinaldo Cuenca o
usab si Kyon Ilumbaring. Pasiunang batimbayan, no? Sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radioman. Ang atong pizza karon, pizza at 13, no? Sa bulan sa Setyembre, tuig 2020. Mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, no? Diritso din ta. Sa miaging Domingo, atong gihisgutan ang pagdepensa, no? Niya ng gihatag nato nga titulo sa atong mga leader sa simbahan, no? Aga itong mga kaparian. Apil na ang atong universal pastor nga mao ang Santo Papa nga ato kining gitawag og amahan. Kinahanglan man gud matuki pod nato tungod kay daghan man pod ang misupak o wala kasabot ani ba. Okay. Tungod lagi sa bersikulo pod sa Biblia nga daw it seems murag nagbawal ang Ginoo, no? Nagdili siya, no? So pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara ang amahan sa langit. Og atong gi padayag po din, he, atong gihisgutan nga dili lang man pud kay kana, no? Pati na nang o apil na ng titulo nga teacher, no? Di ko na i-explain pag usab ha kay ato na nang nahisgutan sa miyagi na tong Sibya. Hmm? So, mauna, no? Ang problema lang, no, diha yun sa pagsabot. Hmm. Kay kung makuha lang nato ang tinud-anay nga pagsabot, wala naman ay problema. Ako riyay, no, buhing ebidensya. Sa una, naglibog yung gawa na. Nakaingon yung ko nga, oy, sayop, di ang pagtawag sa pari o pader. Pero sa dihang na hibalon ako, no? Nahibalon ako sa paliwanag o katinawang Katoliko, kahayag nga Katoliko, mauna nga di na kumahadlok, mutawag og pader, no? Dili lang, no? Sa akong tatay riya sa pamilya, no? Biological, hasta pod sa atong spiritual father riya sa simbahan. Nahinumdum lang ko ba atong higalan akong baptist diya sa online, no? Diya sa internet, Facebook, okay. Oh, okay raman. Hmm. Tuwag og father basta sa kana kunong physical, meaning biological. Pero spiritual ko no, dili pwede mo tawag ta sa tao nga spiritual father, no? Hmm. So ang pari spiritual father man ko no kay naago diya sa simbahan. So kanang kuan, sayop. Okay. Wingon. Now, duha man guna ka klase ng spiritual father, no? Spiritual father nga source of life, ang katong tuas langit, God the Father, no? Pinaka-highest, katong isgutan na to sa miyagi. Ang Diyos mo ay maoy gitumbok, ana. Pero, na may spiritual father nga mensahero lang. Okay, spiritual father mag yun na itong mga kaparian, no? Okay, ang ilang ipakaon na to, dili man physical, no? Oh. Mga pagtulunan man para sa atong kaluwasan, no? Para sa atong pagtuo. So, matawag hapon sila spiritual father, no? Pero dili source of life sila, no? Dili sila tinubdan sa kinabuhi nga pagka-spiritual father, no? Mga pinialan lang sila, no? Ang key verse na to ni Ana to support kadtong giingon ni Kristo sa San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23. Katong naingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Muna, mga messengers of God. Mga mensahero sa Diyos. No? Nga itong mga kaparian. O ang kanang gitawag na tog chief ni ini, no, o universal pastor, no, mao kanang obispo sa Roma, no, ang nakasunod sa katungdanan ni Pedro ingon nga tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, no.
So padayon ta karon aning issue mga igsuon. Atong ipabarug pag-ayo ang opisina o katungdanan sa Santo Papa o Holy Father. Kay importante ka ini no kung atong istudyuhan pag-ayo ka ng doktrina sa panaghiusa, no? Kinahanglan tagaan nato ning importansya. Kamo nga nagsupak aning katungdanan sa Santo Papa nga ingon nga universal pastor, wala ba mo nakabantay nga kamo pod mismo in reality ba sa realidad lang ba kung ayuhon jud natog balanse bisan kamo naa mo universal pastor o chief sa inyong relihiyon o sa inyong fellowship ano man unsa man diay nang chief unsa man diay nang leader kanang maoy utok maoy silbing ang iyang desisyon ang iyang panghuna-huna no maoy himuong labaw nga maoy matuman na leader man di ba leader pananglit ka ng grupo ni Apollo Kibuloy no sa Davao ang iyang tingog maoy labawong tuhuan sa ilang grupo kay siya may leader di ba so kung naay grupo naagay mangulo naagay leader bisan sa atong mga nasud mangutana ko ninyo sa tanan bang mga nasod doon sa kalibutan, walay leader? Nga labaw, naaoy. Kinaagoy presidente, ang uban nilang itawag prime minister. Oh, unsa pa na itawag, ana. Basta naagoy labaw mangulo sa usa ka nasod o usa ka organisasyon. Ingon na po ang simbahan. Di ba? Unya, muingon sila nga, tinuod bito na biritas, ang leader o pangulo gyud sa iglesia o sa simbahan nga gitukod ni Kristo, si Kristo. So, di man misupak, ana, si Kristo. Now, ang Katoliko pod, muingon dayon, si Kristo bitawa, bito tay supak, ana. Pero kay si Kristo God, dili man magpirmanente diris kalibutan, naagyud na mo represent sa iyang pagka-leader diri sa kalibutan. Oh, unsa may logic ana? Unsa may kana bang wisdom ana, no? Kaalam ana, no? In reality gyud sa katinuod lang mga igsuon, dili wa man gyud tay lalis nga kung magkisgot ganig pinaka-leader o pinakalabaw sa tanan, wa gyud siguro imo lalis na to kitang mga tiyes o nagtuo og Dios nga ang pinaka leader o ang pinaka labaw sa tanan mao ang Dios sa langit. Di ba mao ang Dios sa langit? Siya mao ay pinaka pangulo, highest nga pangulo ang Dios sa langit. Pero ang pangutana, ang Dios ba sa langit nga pinaka labaw, pinaka ulo? Pasagdan ba niya ang iyang katawhan diri sa yuta nga walay makita? Take note ha. Walay makita nga pangulo tungod kay naa naman siya pangulo sa tanan tuas langit. Biayuhon kuno natog susi ng atong Biblia. Kung ang Dios ba nga pinakalabaw sa tanan, pinakaulo sa tanan. No. Nag-ingon ba siya, adili na ko magpili ninyog pangulo o mangulo ninyo diha kay naa nagugo. Oh, naa nagugo ninyo gadikta sa langit ugon si angay ninyong buhaton. Nako mga sugo. Nag-ingon ba siya ana? Now, ang realidad, tanaw na to ang Biblia. Di gyud ang kaikyas. Magpili gyud ang Dios og kanang leader nga makita, kanang gitawag og visible head diri sa yuta. Kay mao man na siya mo represent sa pagmando sa Dios nga diha kaniya magagikan ang pulong sa Dios. Sa ato pa, himuong spokesman. Unsa may example ana? Katong panahon ni Moses. Oh. Si Moses, gimong spokesman sa Dios. Mao man gani nga giingnan siya sa Dios diha sa kapitulo 7 no sa Book of Exodus no. Exodo kapitulo 7. Versikulo 1. Unsa may giingon sa Dios ngadto ni Moses? Giingnan sa Dios si Moses. Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Oh.
tingali mo, kung di kasabot, mo, makigdibate siguro kas Ginoo. Ingong ka, Lord, ikaw radios. Niya nga naman lagi imo manggiing nan si Moses nga, Moses, himuon ko ikaw nga Dios at ubangan ni Paraon. Diha ka Ginoo, diha ka Dios. Sam kalibog man ka. Ingong ka ikaw radios. Niya nga nung giingnan man ni si Moses, giingnan man ni mo si Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios at ubangan ni Paraon. Di ta ka ingon nga kuan kanang nagpataka og panudlo ang Dios, no? Ayaw lang yun pasanginli ang Dios dayon kung malibog ka o di ka kasabot. Kinahanglan sa ironi mo, on sibut pasabot, ana. Ang buot ipasabot, ana, tungod kay ang Dios God, dili manggod kay siya ray mangunay yung padayag sa iyang pulong. Mugamit man siya instrumento. Mugamit siya instrumento nga makita yun nga may iyang himoong latayanan sa iyang pulong. Himoon niyang spokesman, mauti si Moses. But pasabot nga, ipagamit sa Diyos ang iyang titulo nga labaw, timani ha, ipagamit sa Diyos ang iyang titulo nga labaw, nga mao ka ng amahan ba? Or, kani kay Diyos yun, di ba? Ipagamit sa Diyos ang iyang titulo sa tao nga iyang himuong spokesman. O, manguna diha sa pagpadayag sa iyang mensahe. Aron, unsa may purpose, no? Unsa may purpose nga ipagamit sa Diyos ang iyang titulo, pero as good atong naisgutan na to sa miagi, katong nagisgutag amahan, nga numang ipagamit sa Diyos ang iyang titulo nga Father. Sa pagtawag na to sa leader sa pamilya na to, nga kanang biological, no? Kaya ako ang leader na mo sa pamilya, akong tatay, akong papa, tawagon mayon akong tatay. Di ba? Nga nung ipagamit mo na sa Diyos, basta dili lang po na ito, gamito na sa pagpataas, di ba? Kaya sa ato naman ang natunan nga bawal man ang magpataas ta, nga mugamit sa titulo sa Diyos. Kay murara mapuntag nagpaka-Diyos, ana nga parehas katong Diyos sa langit. Di ba? Oh. Pero kung magpaubos ta, humble ta nga, gadala ana nga titulo, no? Atong gibalik lantaw lang ang miyagi ha, wala na ibawal sa Diyos. Kay matod lagi, ang magpaubos ipataas. Sa ito pa, pwede ka tituluhan og taas kung humble ka. Magpakasulugoon ka. O, niya, mo man na ang katungdanan sa ito mga leader sa simbahan, humble. Okay, sulugoon man na sila nato sa mga butang espirituhanon nga mga buhat. Di ba? Sumaw na nga diha sila. Pwede na ito tawagon og titulo nga taas, teacher o kanang father. Ingon na po, si Moses, dili siya Diyos sa kahimtang. Kahibalo ang Diyos, anak. Kay dili mang yun Diyos si Moses sa kahimtang. Kay mamatay man siya. Ang Diyos, di, oh, may kamatayon. Yan. Ang Diyos, way sinugdanan ni katapusan. Samtang si Moses na ay sinugdanan. So dili yun mahitabo nga si Moses, mahimong literal nga Diyos sa kahimtang. Nga espiritu po. Oh? Nga dili mamatay. Way sinugdanan ni katapusan. Now, gituyo lang to sa Diyos nga giingnan siya nga himuon ko ikaw ingon nga Diyos at tubangan ni Paraon Moses harun ang mga tao. Maminaw niya kay laliman ka. Tao ragod si Moses niya giingnan siya himuon ko ikaw ingon nga Diyos at tubangan ni Paraon. So mauna mga igsuon nga anang gitawag na isang figurative. Figure lang si Moses sa Diyos. O representation sa Diyos. O, nag-represent sa pagmanlo sa Diyos si Moses kay nagagikan man niya ang pulong sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos. Nga, ang Diyos nagminsahe sa katawhan, gipaagi niya og tao nga iyang suguon. Nga maunay mangulo po, leader. Ingon na. Subot ipasabot, naagoy leader nga makita dinhi sa kalibutan. Na karon, balik ta atong issue nga dili man may supak biritas nga naagi pangulo sa usa ka simbahan, usa ka iglesia, og si Kristo lang. Pero asa mo nagkulang, no? Asa nagkulang inyong biblical understanding, no? Mga igsuon na kong mga dili katoliko. Ang diha mo nagkulang sa pangutana kung si Kristo sa dihang naghuna-huna na siya nga mubalik na og asa sa gikan sa iyang amahan, kay nahuman na ang iyang part,
ang iyang mission nga makita diri sa kalibutan, ang pangutan na liha, wala ba siya magpili og tao nga mo represent niya? Representative niya? O biker niya? Kana manggod. So kung uingon mo nga si Kristo, wala siya magpili og representative niya nga mangulo, diha mo na si Piat. Muingon lang kung si Piat kay basig honest mistake. Di ba? O. Mura ba gihimo man nato dayong kuan karon ingon ani man dayon ang mahitabo. Nga, lupig dayo si Kristo. Kay kanang mga leader nato sa kalibutan, maantigo man mo pili og representative kung wala sila diha. Pananglit, ang atong mayor. Ang atong mayor, kung wadto sa laing dapit, automatic na gijehin mo ang representative niya. Kanang gitawag na tugmo, OIC niya. Kinsa man, kanang vice mayor. Sa province, inguna na po, ang atong amahan diha, kanang atong gobernador. Kung ang gobernador na tugmo wadto sa laing dapit, na ginay pilion automatic nga mo represent niya kanang vice governor. Di ba? Niya karon si Kristo di kay baluan na. Di ba? Now, mga igsuon, nalipat lang siguro mo ba, no? Okay. Basta dili lagi tinuod nga iglesia nga tukod ni Kristo, malipat yun. No? Nga nung makaingon man ko nga na, nalipat yun ang mga dili katoliko, kanang wala mag-ilaba o universal pastor. Samaan ng Pope. O Santo Papa. Nalipat yun mo. Nga no? Kaysa pag-announce pa ni Kristo sa pagtukod niya sa iglesia, katong giing na niya si Pedro, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, no? O simbahan, no? Sa laing hubad. Nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makadaog o makabuntog kaniya. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili din hisayuta, idili usab sa langit. Binding and loosing sa ining list. Okay. No? Sa may but pasabutan aron. Unya, timan-an biya na to, nga sa dihang nisulti si Kristo ni Pedro ana, dili kay siya lang tao dito. Nga giatubang sa Ginoo, naa ang ubang mga apostoles kauban niya. Mangutana ko ninyo, naaman ang ubang mga apostoles, harapan man ni Kristo. Dili lang kay si Pedro. Nganong si Pedro raman ang giingnan ni Kristo ana? Ang iyang giingnan ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, nga bisan gani ang hadis, dili makadaog o makabuntog kaniya. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili din hisayuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot. Nga nung gi-single out man si Pedro, nga nung wala man niya giingon dito nga, oy mga apostoles, ihatag ko kaninyo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang inyong idili din hisayuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Pero, by the way, mga igsoon, gigamit biya na, gilitok biya na ni Kristo, pero awahin na, kadtong tanan na yung mga apostoles, iyang giingnan, ang inyong idili, diri sa yuta, idili, usab sa langit, ang inyong itugot, itugot, awahin na. No? Kanang pag-ingon ni Kristo ni Pedro, nga gisingle out siya, Mateo 16:19. Kadtong pag-ingon ni Kristo, nga tanan na yung mga apostoles, nga iyang giingnan, ang inyong idili, diri sa yuta, o idili, usab sa langit, ang inyong itugot, itugot, usab. Sa awahin na ito nga bersikulo. Sa chapter 18 na ito, verse 18. Oh, pero, ang gisingle out sa paghatag ni ana nga authority, si Pedro lang. Unya, nga na ay case of the kingdom, na ay mga yawi. Sa chapter 18, verse 18, nga tanan na yun mga apostoles, giing na ni Kristo nga, ang inyong idili, diris yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot, wala maghisgot og yawi dito. Wala mo kabantay, ana? Sigurado gyud ko nga nalipat lang yun mo. Kamong nisupak anang katungdanan sa Santo Papa. Huh? Nalipat mo. Now, akong usbon ha. Mateo 16:19. Sa dihang gisingle out ni Kristo si Pedro ni Anang Gahom, paghatag. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili. Single ha, Sarah?
ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot-itugot. Oh. Naa siya Yahweh, gitugyanan siya Yahweh. Pero sa Mateo 18:18 nga, ang tanan na yung mga apostolis, giingnan niya, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot, walay Yahweh nga gisgutan dito. Wa mo ka, bantay ana, nalipat lang yun mo. Ingon ani na, kana ganing tugyanan ka Yahweh, bot pasabot, ikaw maoy chip. Kay ingon ani manguna, ang grupo sa mga apostolis, asa man ato na ma-example? Unsa ma-example ana nga aron masabtan dayon ninyo? Ang kahugpungan sa mga apostolis giawat gyud na sa atong Supreme Court. Diha gyud gibase na or asa may nauna ana, sigurado gyud ko nauna ang simbahan kay kaning mga gobyerno na to awahin naman. Di ba ang Supreme Court kanang mga justices diha puros na mga labaw diha kung maghisgot og balaod na to sa Supreme Court. Unya ang Supreme Court na ay Chief Justice. Di ba? Oh. Ingon ana. Ingon ana pod ang grupo sa mga apostolis na ay chief. Tanan, puro sila mga leader kay mga apostolis good, pero na ay chief. Ang chief, maunang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingherian sa langit. Naunsa may background ana sa Jewish tradition. Now, balik ta sa gingherian ni David. Katong gingherian ni David, basta gingherian gali naag yun ay hari. Unya, kanang hari, naana siya right hand. Kanang tugyanan sa key of the kingdom. No? Katong sa Isaiah kapitulo 22, versikulo 21 hangtod sa 22, nga kanang tugyanan og Yahweh, sikan in command to the king na. Muna siya prime minister. Oh, sumauna. Muna silbi, muna silbing mo represent sa king og ang king wala diha. So, na ay king, na apoy prime minister. Ang prime minister, kanang tugyanan sa Yahweh. Basahan ninyo, Isaiah 22, tudling 21 hangtod sa 22, na karon. Sa New Covenant Kingdom, kinsa man ang king? Si Jesus Christ. Now, kinsa man ang iyang gitugyanan sa Yahweh nga mauna ang iyang prime minister? O, mahimong representative kung wala siya? Si Pedro. So, mauna. Nga nung giingna ni Kristo ang tanang mga apostolis, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot kay si Pedro God, wa man po siya mag-inusara sa pagmando sa iglesia. Sa ako nang giingon lagi, mura man nag-Supreme Court, nga ang pagmando sa mga leader sa simbahan, mga apostolis, na agi mangulo ka ng chief. So, ingon ana, nga nung sa dihang giingnan si Pedro, gisingle out siya nga, ang imong idili diri Pedro, idili sa langit, ang imong itugot, itugot, siya mo'y gitagaan si Yahweh, kay buot ipasabot, siya mo'y gihimong chief sa mga apostolis. Na may chief, kay dili man supak yun si Kristo anang na ay chief. No, di ba? Iya man ang ipasabot gani sa Lucas 22:26. Nga ang chief, wa man siya musupak anang, nga naagi chief, naagi mangu. Di ba? O, ipasabot niya sa Lucas 22:26, nga mauna kanang iyang siguon sa pag-serve sa tanan, kanang servant of all. Nya kinsa may gitahasan niya anang pagka-servant of all sa tanang mga apostolis. Basahan ninyo, Juan 21:15 hangtod sa 17. Juan 21:15 hangtod sa 17, si Pedro, na wa na tayo igong panahon, no? Ato ning ipadayon sa sunod higayon mga igsuon. So, ato ning ipadayon sa sunod. Hangtod, no? Sa sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave Talk RMN. Buong araw sa opisina, pag-uwi.